Exodo 7. Ang Ginoo miingon kang Moises, himuon ko ikaw nga sama sa Dios sa tubangan sa hari sa Ehipto, ug ang imong igsuon nga si Aaron, maoy musulti kaniya ingon nga imong propeta. So tihi si Aaron sa tanan nga gisugo ko kanimo, ug siya'y musulti sa hari, nga tugutan niya ang mga Israelita pagbiya sa iyang nasod. Apan pagahion ko ang kasing-kasing sa hari, ug bisan pa maghimo akong daghang milagro, ug mga kahibulungang butang, dili siya mamati kanimo. Unya, pahamtangan kog bugat nga silot ang Ehipto, ug ako'y mangulo sa akong kasundaluhan, ang akong katawhan nga mga tribo sa Israel aron pagbiya sa Ehipto. Inigbakyaw ko sa akong kamot bato kanila, masayran sa mga Ehiptohanon nga ako ang Ginoo, ug dad-on ko ang mga Israelita gawas sa ilang nasod. Gituman ni Moises ug ni Aaron ang gisugo sa Ginoo kanila. Si Moises nagpanauigo nag-80 ug si Aaron 83 sa dihang nakigsulti sila sa hari sa Ehipto. Ang Ginoo miingon kang Moises ug kang Aaron, kung ang hari sa Ehipto moingon kaninyo, pamatud-i ninyo ang inyong kaugalingon pinaagig milagro. Ingna si Aaron, iitsa ang imong sungkod sa atubangan sa hari ug mahimo kining bitin. Unya, miadto sa hari si Moises ug si Aaron ug gituman nila ang gisugo sa Ginoo. Giitsa ni Aaron ang iyang sungkod sa atubangan sa hari ug sa iyang mga opisyal ug nahimo kining bitin. Unya, gipatawag sa hari ang iyang mga taong maalamon ug ang mga salamangkero ug pinaagi sa ilang mga salamangka, gihimo usab nila ang gihimo ni Aaron. Giitsa nila sa yuta ang ilang mga sungkod ug nahimo usab kining mga bitin. Apan ang ilang mga sungkod gitukob sa sungkod ni Aaron. Apan nagmagahi gihapon ang hari ug wala gayud mamati kang Moises ug kang Aaron sumala sa gisulti sa Ginoo. Unya ang Ginoo miingon kang Moises, nagmagahi pag-ayo ang hari ug dili niya palakton ang mga tawo. Adtua siya sa pagkabuntag inig adto niya sa suba sa Nilo ug paabuta siya sa daplin sa suba. Dad-a ang sungkod nga nahimong bitin ug inga siya, ang Ginoo, ang Dios sa mga Hebreo, nagpadala kanako nganhi kanimo aron pagsulti kanimo nga palakton nimo ang iyang katawhan aron simbahon nila siya didto sa kamingawan. Apan hangtod karon wala ka mamati. Ang Ginoo nag-ingon nga pailhon ko kaniya nga siya mao ang Ginoo, pinaagi sa iyang pagabuhaton. Pinaagi niining sungkod, bunalan ko ang tubig sa suba ug mahimo kining dugo. Mga matay ang mga isda ug mabaho ang suba ug ang mga Ehiptohanon dili na makainom sa maong tubig. Ang Ginoo miingon kang Moises, ingna si Aaron, iisa ang imong sungkod ibabaw sa mga tubig sa Ehipto, sa mga suba, sa mga kanal, ug sa mga limaw. Ang tubig mahimong dugo ug malukop sa dugo ang tibok Ehipto. Bisan pa ang mga sulanan nga gihinimog kahoy ug ang mga sulanan nga hinimog bato. Gituman ni Moises ug ni Aaron ang gisugo sa Ginoo kanila sa atubangan sa hari ug sa iyang mga opisyal. Giisa niya ang sungkod o gibunalan niya ang tubig sa suba sa Nilo ug ang tubig niini nahimog kining dugo. Nangamatay ang mga isda ug nabaho pag-ayo ang suba ug ang mga Ehiptohanon dili na makainom sa tubig sa suba.
nalukop sa dugo ang tibok Ehipto. Unya, gihimo usab kini sa mga salamangkero sa Ehipto, pinaagi sa ilang mga salamangka, ug ang hari wala gayud matarog sa iyang baruganan. Wala siya mamati kang Moises o kang Aaron, sumala sa gipasadaan sa kanila sa Ginoo. Ang hari mibalik sa iyang palasyo sa walay panumbaling sa nahitabo. Nagkalot ang tanang Ehiptohanon sa dapwin sa suba aron makakuha sila tubig nga ilang mainom. Kay dili naman sila makainom sa tubig sa suba. Milabay ang 7 ka adlaw, human hampaka sa Ginoo ang suba.